Kinsa na? Kinsa na? Bugtong hari nga nakatibak. Tawag nila nako bahaghari. Okay lang nako kung mangita mo kaka sa among palibot. Total kini nga kong tribo nagpuyo lamang nga malinaon. Apan kung makasala ka mo na mo, lagpot gid mo slayo. Dubok naman na. Nawa lang kung dubok ba. Diin man na ni mo kuha. Pasil na gikan. Maayo. Sa mong grupo ha bay. Banti Brad. Membro mi sa tribo Wakwak na napilde sa Sinulog. Sige magka-grass bigot. Ikaw noon. Naong mo murag bagtaks lamok. Yate ra. Bakso! Balik! Bakso! Pasag din na. Yan na, manguli na ta. Ang tribo Wakwak, nagsugod na sila dito sa Sikihor.
Sila ang mga inilang ungo sa isla. Ungo, kanang nayariyo sa ilong. Sorry. Si Mama ug si Papa gikan sa tribo Wakwak. Kaliwat ang ungo. Oh. Adlaw, gabi, mamalbal to sila. Bata, tiguang, mabdos. Basta presko ang dugo. Pero, wako ni padayon. Og nihawa ko sa tribo nila. Kay wako maanan nga mukaon hilaw. Tagamay pa ko. Spaghetti o regular yam lagi na sa Jollibee. Pero karon vegetarian ako. Original Rastafari. Usahay, pangpag ko. O di araw, kuani, uli na ta. Nakabalik na si Paksyo uban sa iyang amahan nga si Bahaghari sa barangay Kinamisan, lungsod sa Lapu-Lapu. Usa ka malinawon ug malipayong barangay sa Isla Mactan. Apan sigon sa pitik sa iyong dughan, may namatikdan siyang umaabot nga katalagman. Apangit ang ubang pagsumpay ning atong sugilan. Paksyo ang maglintang irong